Itatak mo na! Yes, mga kasama, may adlaw na usab ka natong tanan, pagkaswerte ning adlaw sa atong suki nga tigpaminaw nga maabtan, gumikan kay brand new nga radio, atong ipanghatag karon na ang radio nila, atong ilisan og bag-o mga kasama. Niata gyapon diri sa 2nd District, gyapon ta mga kasama sa atong kabarangayan nga ato ang ginaduaw karon para mangita tag atong suking tigpaminaw. Niay panimalay gadahunog ang radyo. Tanaw na to mga kasama, karaan naman ning radyo ha nga ginapaminawan dinhi. Ayo! Di ay tao mga kasama. Okay, amay nga daw. Okay, kasi pangalan na to. Si Samuel Puna. Si Samuel Puna. Pila edad nimo kasamang Sam? 31. 31. Di basta-basta di malata no, binag 14 anyos pa. Di basta minyo ulit tao. Minyo, pero minyo may sir. Anak ko. Di basta-basta murag action magpiro lagi. Okay, duha ka booking ebidensya bagya kasama. Okay, si kasamang Sam ato naabtan nga napaminaw ato ang sibihanan DXDC Arimen Davao. Niya magkasama iyang radyo. Pagpamatuod ni Ara. Murag medyo daan-daan na gyud kasamang Sam, no? Pila na ni katuig nimo radyo kasamang Sam? Paano sir? 2 years na siya. Di basta-basta, no? 2 years na bawi na kayo magkasama sa serbisyo. O sang istasyon ang ginapaminaw ni kasamang Sam? AM. Di basta-basta yun ha? AM yun ha? Di basta-basta. DXDC Arimen Davao? Di basta-basta yun ha? Di basta-basta yun. Nganong hilig magkamaminaw og AM? Sa mga drama. Og tungod ana kasamang Sam, kay certified listener ka man sa DXDC Arimen Davao, kanang imong karaan nga radyo, ilisan na itong bago. Binaw, day! Ipabuhagay ng ato ang bago nga radyo magkakasama na paglugo sa DXDC Arimen Davao. Okay, dawat na kasamang Sam. Idawat na yun. Pero ayaw sa kasamang Sam at patingugon kay mas magkaingon sila di man na mo tingog dong bidabe patingugon na to. Di basta-basta no. Kasamang Abi Bibira na ha. Di basta-basta. Ang say masulti nimo kasamang Sam nga gigunita na gyud nimo ang ato ang brand new radio. Salamat sa DXDC na gitagaan ko og grasya. Di basta-basta yun. Okay, si kasamang Sam, kini si Radyo Mandudong Rin Lumusbog sa ato nga brand new radio sa DXDC Arimen Davao, Tatag Arimen. 621 sa radyo mo, Arimen.